kanatong tanan bisan pa niining panahon sa katugnaw gikan diya sa ulan atong hinumduman ako ginang gibalik-balik gikan sa atong misadigalyo nga dili nunta na mahimong babag o hawid labi na gid na kita naghawid o nagkupot labi na gid sa atong mga schedule no labi na gid diha sa atong isip mga ministers diha sa iyang simbahan sa atong makagahom nga Dios. Ang atong ebanghelyo mga igsoon ang tinunyong kabuntagon ang atong Ginoong Kristo naghatag og sambingay o sumbanan may tungod sa binhi nga ang mag-uuma nga nagsabod sa binhi didto sa uma. Atong hinumduman mga igsuon kita karon gilagway nga mag-uuma. Sama sa ka mag-uuma nga mag-adto sa isa iyang sa bukid, magdala og binhi. Mausap kita mga mga ministers diya sa Ginoo. Dili lang clergy kitang tanan, mga mag-uuma diha sa iyang simbahan. Atong gidala-dala diha sa matag adlaw ang kaayo katarong sa Ginoo ug ang iyang pulong diha sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ang binhi nga atong gibalikon ko sa pag-ingon, ang binhi nga atong gidala karon mao ang pulong sa Ginoo. Kinahanglan kini atong itanom o itisok sa yuta nga mao ang kasing-kasing sa mga tao, mga igsuon. Bahala na ang Dios niini basta atong gibuhat ang atong party. Itagaan tawag party sa Ginoo sa pagbuhat ang pagtubag iya na sa Ginoo. Di man sa tamingon nga dikon ato lang iampo. Yes, una magid iampo magid nato. Pero dili lang pud ta taman lang sa ampo kundi atong ang paunsa nato nga mga tao nga hikapon sila pinagi sa atong pagduol kanila. Dili ginabulag mga igsoon ang pag-ampo ug atong madasigon nga pagduol. Sa unang diya sa atong unang bahin no katong binhi man. Diya usab sa mausab diha sa atong ikaduhang bahin sa atong ebanghelyo. Ang gingaran sa Dios gihulagway kini sa usa ka liso sa mustasa. Kini nga liso pinakagamay sa tanang liso mga igsuon. Kung kini matanom na og mutubo og mamunga og mananga og mahimo kining dakong kahoy. Once nga gitanom kini sa yuta. Nagipanultihon na once ng itanom, mamatay, pagtulo ka adlaw nang magtanom bitaw kag mais, mugitib dahil na iyang kuan. Pag mahimo na siyang puso, busok na, daghan na pila na kalugas, ug labi na tambok kayo ta imong tamnan, ang imong mais, tambok yung dahon, yung lawas, tagduha pagit niyang puso yung dalahon niya tungkol sa katambok sa yuta. Mausab sa diha sa atong pagbuhat sa Ginoo sa iyang kabubuton no nga sa isa ka tawo ra imong maduol hantod mudaghan na sila. Mao gyud po na nga diha sa Ginoo walay imposible. Giingon dayon dito ang mga langgam magbatog o mutugdon kay kini nahimo namang dakong kahoy mga igsuon. Kampante na ang mga langgam nga mutugdon kay may na ilang sikay-sikay dito lupad-lupad nila dakong kahoy
mausab unta kita mga igsoon. Kanunay na tong pamalandungan o hunaon nga ang Dios maoy mapatubo sa tunom nga mao ang iyang pulong. Basta andam lang kita sa pag-response sa tawag, sa nagtawag ka nato mga igsoon. Klaro kaayo no diha sa atong unang pagbasa nga pag makugi kamo diya sa Hebreo Kapitulo 10, 32 nga to 39 nga. Mismo si Apostol Pablo nga nagdasig kanato. Sa ilang kapanahonan, ilang gidasig dayon ang mga katawhan. Mausab gyapon na igibilin gyapon na dili lang nato karon kundi sa umaabot pa sa atong mga anak. Dili putol ang pagpaambit labi na gid pa sa pagpadayon sa pagbuhat. Nalang ko'y basahon dia sa Salmo 96, no? Salmo Kapitulo 26, versikulo 1 o 6. Versikulo 1 nag-ingon. Awitig bagong awit ang Ginoo, awitin niyo ang Ginoo tibuok kalibutan. Versikulo 6. Himaya o kalangdon naglibot kaniya, gahom o katarong anaa sa iyang templo. Miingon si Salmista David, mga igsoon, diya sa Salmo 26. Sa katapusan, manghinaot ako ni ining kabuntagon. Nga diha sa atong adlaw-adlaw nga pagbuhat sa kabuton sa Dios, anak kitay kalipay o kadasik o gugma mga igsoon, makugihon. Akong basahon utro ang atong kulik ni ining kabuntagon nga nag-ingon, hatagi kami sa grasya o Ginoo nga andam sa pagtubag sa tawag sa among manuluwas nga si Jesucristo o sa pagmantala sa tanang tao sa maayong balita sa iyang kaluwasan. Aron kami ug ang tibuok kalibutan makaila sa himaya sa iyang kaibulungan nga mga buhat. Atong hinumduman mga igsoon, mao kini ang gibilin sa atong Ginoo Kristo kanato, no? Nga tukma kayo diha sa intiro semana nga sa atong kulik nga usahay manggod ang makahinder ni maka diya sa atong pagbuhat usa ibutanta lang diya sa imong pamilya di mo mabuhat, no? O ang ikaduha, una sitwasyon sa imong pamilya mura dili ka makapamuhat. Ikaduha, unsay imo ikasulti sa imo silingan. Kay imo silingan nakailam nimo tanan. Kay lain ra ba ni atong silingan kay musugutag sa dili. Pag masayop ka, mawala nang imong pagkamaayo nimo. Oh, ingana din na siya. O ikaduha pod ang imong educational background kinsa ng tawhana. Atong hinumduman kung nakay nagalipasa nga gugma sa Ginoo, dili na imo panumbalingon kundili imong gibuhat unsa ang ipabuhat sa Dios diha kanimo. Mura ginaning diha sa atong matag adlaw sa atong makugihon nga pagbuhat. Atong buhaton, atong kabahin ang Dios mubuhat pod sa iyang bahin. Diya sa atong mapadayunon nga pag-alagad. Nga sa gingon ko na ana ay kalipay, kadasig ug sa pagbuhat. Mo natong ebanghelyo